I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your Tira noon, sir. Hey, Unsa? storage room. Storage room? Yes. Basta, storage, sir ba? Ganang sula na sa mga apol o kurtina sa mga unan, sir ba? Kung mauna, tara! Ato na to! Okay. Ang yawin ang dolor. Oh. Ang dapat si Bila. Okay, sir. Di, sir. Lugawa sa nung hindi eh. Tago mo sa siya eh. Ay, gikabuangan lang yung tang inday. Nasa ko, ito siya na ako nang. Ay, may lagyan na ito siya sa storage room. Kung masaktung ko ng bintana, aba. Magpasaktor dito diha. Suwayan akong kat-kat, di. Masakto lagi ko. Itaga ko na rin ako akong gawin ng sapatos. Balik sa naong, bi. Madali ko. Kitingali pa ko na una sa nag-anihi. Ang yawin ang. Oh, Inday. uy. Wa man, sir. Wag niya po. Huwag kayang gawin. Tanawan niyo. Mag-order ko na kagawas. Pero, di ba? Sama sa nila ko pagkanaog ron. Pagkiharabili akong ipatungan. Kung masipit ko, ani, tagak yun ko. Hinoon, mga kaambang sa nasa upos. Mga tanong, pero sakit-sakit di ako na. Sa ako nakain ako sa... Timpabi, kaputong ko ng isang punuan sa chicos. Pwede na ko na panahog. Makadaong pa na ako. Ako yung lang kumabalik ba? Dili mo sa kayo kung bukaw. Ay, so yan lagi ako kapot. Kaya lagi punuan sa chicos ako paglaom. Wa magayod sila eh. Ay. Asa gede ka ito ni tago si inday, ha? Ang kanang bintana sa ibabaw. Abli yun na daan? Oh, uy. Buhay sa pagkagabi. Ay, ikapoy naman po eh. Oh, nagkaras bagay akong bukbanda. Nagkamay na ni. Ang importante nga, niyan ako sa panuan sa chicos. Hindi sabihin ko babantayan kay labong kay mga dahon eh. Nanuhan sa akong buhaton, Bi. Inikabot na ko sa upos. Gusto. Kuhaon na ako akong gawin ng sapatos. Anya, mangita ko dyan nila sa ikasunod. Dahil magkawas kong magpabuk og motor pa ingon sa simbahan dito ang pakunsa. Patay. Asa mo ako cellphone? Tunga sa kwarto ni Sir Naidilin. Ako rin bahala, Kiko. Langlor. Andaman lang paliw ka ng misa kay mga oras tayo guman ni. Gutong kayo ko na. Yay. Mayo man ang babae diya kay
Kuman na nagkaong ganina. Ay, katuman na kasi ay. Nagila kong mayaw kantiyan, sir. Mag-andam na tas lamisa. Sagdi na lang si Sir dia, oy. Sige ray, bahala, anak. Dali na. Kakuya po, nabitang kikus kagutom ng alas 2 ng guntang hapin mo. Wala kataon. Agay. Karoon ka lang, Inday. Ana na lang yun. Maglakaw na lang ko pa yun sa simbahan. Hindi kan din eh. Bahala na lang eh. Pero tay, stay akong bag. Mama, dito akong iyang isasakyanan. Ay, sulam yan. Kapoy yung di ko pina-Spider-Man. Muam di ko kapoy padulingan. Skan. Hala si Sir Joko. Nagpasan na siya glatter. Ang sakot na niya. Asa mo na siya paing. Okay. Iyon gisadig sa punuan ni Chicos? Kanaon na diha, Inday. Diyan ang lagat para hindi ka maglisod. Nasaktan ako. Eh, kaon lang ko bisa usa kayo anak nga murag po na ko nang murag po na ko. Nalalili kaon lang diha. May problema. Oh, kumusta nam kaarong duha, no? Nagkita na ba ka? Gawa sa ning Inday eh. Yago ang tagmayo. Huwag ko may manaog. Hindi kong bilahan na yun. Pero, ay ba? Naog ka siya sa ibabaw sa tao? Tarong tanaw eh. Alam mo, Lili! Oh, Wa palagi sila. Tingalig, wa si Inday nang. Dali, asad ko nakakanaos kahoy kung maon na. Oh, uy, nalagyan nang. Uy, tanaw na. Inday? Oh, no! Ako lagi ng t-shirt yung gisulobing dahil di man mo makuha, ha? Gideliver ni Kiko. Gideliver. Kiko na na, mga onsa ta. Ligo, Inday. Mm. Sige, magkakaroon na ta. Ang dolor, Kiko. Okay, sir. Diretso na lang mo pangaon. Wala yung mga GI. Ang pangaji pa dito. Paliw kong lead, Kiko. O kining imong t-shirt, Kiko. Dito ni storage room gipatong sa mga pinilo nga habol. Mo na tinahitabo. Grabe pa kayo kung kahago. Mura pa akong si Spider-Man niya. Ang ending. Mura di gihapon. Masakpan na gihapon ko. Wa na lang yun unta ka mo suway pag-ikyas, Inday. Eh, Nangago ka na lang yun dinoon. okay. Ikinilaging di kabig unta ko ganahan mo tanaw sa mga dagways, mga taong akong nikalagutan ng... Oh, apil di ay may Inday. Apil ka ayo na. No. Oh, wala din kung naglagot ninyo ni Kiko ng dolor. Nahiubos ra. Lahi man din nakalagot o kahiubos. Spelling na lang daan, lahi na. Inday. Sorry lang gid kayo na nakapayubos minimo, ha? Sorry. Saan sa Kiko? Nakapayubos na niya nang ba? Ay, dili na lang nimo pasabot nimo sa kung unsa may imong nahiubsa na mo, Inday. Bitaw. Makasabot ka ra sa umaabot ka mga adlaw. Nadagi na mo sa atik ni Sir Joko ng no? Ako mga atik, Inday.
Tinuod ang tanan akong gisulti na ni Glor o Kiko. Sir, Tinuod ang akong gisulti ni Nicole. sir, pinakatay ka, sir. O tinuod ang tanan akong gisulti nimo. Ay. Narigay gisulti na ko, sir. Mo man kay gisulti. Lahi imong pangatik na ko. Buhat. Imong gipakita sa buhat ang imong pangatik. Pero action speaks louder than words, Inday. Maulit naman eh. Sir, Inday, mas maayo tingali nga biyaan una mo namo ni Kiko. Puyo mo ng dolor. Ayaw mo glakaw kay apil naman gid mo ini. Sige, sige. Si Nicole. Ako ito ba? Hello? Nicole? Kumusta na? Na-worry kayo po ni Inday. Okay na siya? Okay ra, Nicole. Nag-istorya meron. Oh, nice. Sige, Choco ha. I-update lang niya ako. Sorry sa pag-istorbo. Sorry, Sad. Sa wa may makatiwas og join sa inyong big day ni Aldwin. Mamawi ra niya ninyo, guys. No problem. Bye-bye. Padayon na ta. Inday. Pasultihan lang sa ako, sir, ha? Kay niya namang gid ko. Bisa ni suway kog likay, niya namang gid ni. Pues, istorya ko ta na lang gid ni. Mapagawas na lang gid ko sa akong gibati ninyo. Ay. Una sa tanan, akong usbon. Nahiubos ko ninyo ni ng dolor, Kiko. Nahiubos og naglagot ko ni mo, Sir Joko. Sa taas na panahon, nag-uban ta ining baya. Kaligring kayo ta. Nagbinati ay ta, isip pamilya. Og isip amo, the best na, sir. Mong pinangga kay kanamo. Pero kinisang sinang dollar og Kiko, sir. Og tingali, ikaw mismo. Nahibaw nga lahi akong gibati para nimo. Rakaprangka lang ni ako, sir, ha? Harap-harapan na ni, ha? Ngano, itago-tago ko pa man nga bistado naman ko. Gani, mo ni hinungdan nga ni pahimos ka, sir. Inday. Patiwasa sa ako, Kiko. Kaya ko santaa. Ipagawas ko gini tanang nias sa akong dugan. Tanang nias sa akong dugan, ako ang gining ipagawas. Katong panahon na nga naapa ko diri. Katuwa pa ka namin niyo, sir. Katong kamo pa ni Nicole. Bisan masakitan ko ito sa hino, pero karirigit kito na ako. Kontento na ko nga maayo ka na ako. Nidawat na ko nga pamilya rin ipagtanaw ni mo na ako. Na ako nagdawat, sir. Kay mao masag ko asa ko malugar ba? Siyempre, kinsaragod ko. Unsaragod ko. Dawat lagit ko ato. Padara kay tong smile. Pero katong nisugod ka nagpakita og mga lihok ka medyo lahi. Nga murag ni care-care sad ka na ako. Dito nagsugod magkausap ang tanan. Unsaon, lisugod naman sa kong laom-laom. Pero akong nakita, imo ra gyud kong gipasakayan. Imo ra giduwa-duwaan ang akong pagbati, sir. Nasayop ka, Inday. Sa una pa, mahal na tika. Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit ka mo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday, sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores, ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in